Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Gisaulog ron sa simbahan ang solemnidad sa Corpus Christi. Human sa pagkatao, pagsangyaw, pag-antos kamatayon, pagkabanhaw, pagsakas langit ni Hesus ug pagkunsad sa Espiritu Santo, atong gideklarar ang Holy Trinidad karon ang katapusan gyud nga atong gidawat nga si Kristo nahimong pagkaon, lawas niya og dugo, Corpus Christi. Atong iampo ang atong katawhan, labi na kitang mga magtotoo nga mahigugma kitang mukaon ni Kristo. Lingi ay mong tupad, na naglaway na ka. Naron. Kanabang marot padung na tamukaon, marot tag maglaway, pero ang uban yan nangatog manoon. Og gawas nga mukaon ta ni Kristo, ato sang sundon ang iyang mga kinabuhing gipuy-an. Ang atong mga leaders sa nasod, labi na diha sa gobyerno nga nag-away-away karon, may untag magsaw na silag pangaon. Labi na gyud si Kristo mo ilang kanon. Unya ang ato sang mga benefactors and donors na mahigugmaon kay gasigig palit sa atong mga raffle tickets nga unta tagaan sila sa daghang mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
magampo kita. O Heso Kristo, nagbilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit, dinhi niining katingalahang sakramento, itugot na nga moyo kami, nga simbaho namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos, kay ikaw buhi ug hari uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa bahasahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon ngadto sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong panaw sulod sa kapatan katuig didto sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya ug gipasagdan nga kabsan ug pagkaon. Unya gihatagan kamo niya mana pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi ug sa inyong katugulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron kamo makaila nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang kundili sa matagpulong sa Ginoo. Ayaw gayud kamo pagpagarbo. Ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Dios nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin naulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo latas ni adtong labihang dakua ug makalilisa nga kamingawan, nga gipuy-an sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto nga walay tubig, apan nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantilis aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyog mana aron inyong kanon, pagkaon nga wala pagayud matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem, daigang imong Dios, O Sion, kay ang gilig-on ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak, sulod kanimo. Daiga
Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo. Gipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang hako. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nasud. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang kupa sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pag-ambit man nato sa dugo ni Kristo inig-inom nato gikan niining kupa? Og dili ba pakig-ambit man nato sa lawas ni Kristo inigkaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas? Sanglit may usa lamang kapan, kitang tanan bisan daghan, usa lamang kalawas, kay nakig-ambit man kita sa usa lamang ka pan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasad kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayahon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudiyo, "Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayud mamatay. Og ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo,
Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kanang mga tao nga maghigugmaay niya or nagkahigugmaay o niya nagkita sila, unsa dayoy unang huna-hunaon or buhaton. Panantan manag-uyab, inigkita nila, unsa dayoy unang buhaton, mangaon. Mangaon. Tanawa ng mga naghigugmaay nga mga kaliwat, mag-reunion, unsa man dayoy dadon, pagkaon. Normal gina. Karon kay nagkatipon man ta, unya naghigugmaay man ta, unsa may atong unang buhaton, mangaon. Mangaon. Muna kining atong gisaulog nga Eucharistia, pagkaon ni, bangkete ni siya. Kaon niya kay ang Ginoo nahigugma man nato, pag-anhin niya sa kalibutan, gipadala niya ang iyang anak, isip pagkaon. Hilingi ay mong tupad ing na kapila na ka nakakaon o Ginoo. Matan mao na siya. Kanus-a man sad mulami ang pagkaon. Kaya na may usahay ang pagkaon, lami usahay, way lami. Unsa may mga panahon nga ang pagkaon lami. Una gyud basta giganahan kas pagkaon. Kinsa dinhi ang giganahan nga mukaon ni Kristo ta sa kamot. May jutay rawa katunga. Lahi day inyong giganahan kanon karon. Ikaduha, kanang wa kay sakit. Wa kay sakit, bakit masakit to ka? Waay lami pagkaon. Kinsa dinhi ang dunay sala nga babag sa pagkaon ni Kristo. Dili mo ganahan mo kaon ni Kristo or bisag ganahan ka mo kaon kay naamang kay mortal sin, nagpuyo-puyo man ka, civil married ra, nag same sex union pagyod, nagkabit-kabit pagyod. Mawa nay lami ang pagkaon. Basta daghang itag sala, way lami. Kay ang sala, gitawag man nagsakit. Unya ang makasasala, masakiton. Nga ikatulo, ang pagkaon, maway lami, basta makahilo. Makamatay ba? Nga nahibaw kang makamatay na. Kinsa ninyo dinhi ang mukaon gyud og buriring tasa kamot. Hadlok mo no. Pero naman sa uban mukaon gyud ana. Pero managana ka basta nahibaw kang makahilo na. Murag mawa gid imong gana. Nya unsaon man aron mulami ang pagkaon, kinahanglan kay kana manggong gana
kauban na sa gugma. Pero ang gugma, dili kanunay kauban sa gana. Mao na ang gigamit sa Ginoo, for God so loved the world. So ang gugma gyud maoy hinungdan nganong magluto ka, nganong mangaon ta, kay naghigugmaay, dili lang kay giganahan ra. Kinsa dinhing mga banag asawa nga hangtod karon do na gid mo'y time at least once a month nga kamurag yung duha mangaon, taas ang amot. Awa na. Huy, hasta kamo. Ana pa na din pwede. Kanasan nagmahay na sa duha may bana. Di ba? Ang ako lang baka nang naibana. May ginang naaoy. Importante kay na mangaon mangganing pari og madri once a month. Ang gani mi ginagmay ng ana. Kamo na noon nga banag asawa gid mo. Ay maka-develop man ginas gugma. Gugma ba? Mo spend gyud mo time nga kamo ra gyung duha mangaon. Bisan lang og anak mo sa inyong balay. Ana, magmantika mo og hipon nga inyong itunlob sa kana ganing mangga nga kanang Indian, daghan marong Indian mango nga kana ganing kuan, palit lang mo nya magkaon mo, maghinungitay mo. Ya, mo pisik diri ang hipon, imusan pahid-pahiran, ana ba no? Ingon day mo ba na hilas ba ni mo ako lipahidan na. Ay ayaw basta kaon lamang duha okay kay na. Mga igsoon, unsa may meaning aning kinabuhi? Kay naingon mas Kristo, ako ang pagkaon nga naghatag og kinabuhi. Ang tanang pagkaon gawas ni Kristo naghatag og kamatayon. Musbo na ko ha? Si Kristo ra gyud ni claim nga siya ra gyud pagkaon nga naghatag og kinabuhi. Hastag utong mana nga gihisgutan sa atong unang pagbasa didto sa kamingawan gipakaon sila sa Ginoo, gitawag gyapon tong Kristo og nangamatay gihapon sila. Pero ang iya kunong lawas og dugo basta maoy atong kanon naa gitay kinabuhing dayon. At tumurog akong tanaw tinuod man sad kay do na mangoy panultihon nga niingon, we become what we eat. Kung ang atong gikaon patay, unsa man say mahitabo nato? Mamatay. Kung ang atong gikaon buhi, unsa may mahitabo? Buhi sa ta. Unya kay kanang imong gikaon nga baboy, buhi na patay. O patay ka. Kanang manok nga imong gikaon, buhi na patay. Patay. Kanang isda nga imong gikaon, buhi patay. Patay o di porting patayan nimo. Pero kining Eucharistia, kining lawas og dugo ni Kristo nga niya sa atong altar, buhi kanunay. Bisan ang kinagamyang particle ani, buhi kanunay. Mabitan nang natay Adoration Chapel, nga naman mag-adore ta sa buhi nga Dios. Unya kung mao na nay musod nimo, mahimog gyud kang buhi. Ano? Nakaron ayaw na mong pangaon sa mga patay. Kan-an ninyo ang buhi. Libre pa yun. Sige, tanga na. Ingkaon sagot tayo libre pa din nga naaman usay sibot ngay anak, mamutoy bayad nimo. Ay wa man sagod mo pugsa god. Sabayasan mo wa man sad mo pugsa. Kuliktahan o sa sibot ba, way kalawat ha. Di ka muhog, wa kay kalawat. Pero nasa giuban di gyud muhog sa sibot. Mao pay mag-una diri kalawat. Dako ra kay ka nga. Amen. Ano ba yun muhog sa sibot? Gitawag na sila mga gate crosser. Kana bang manood lang, mangaon, wa katampo. Itaw, joke lang na ha, si Kristo. Ay, sug sa tingin mo sibot, naunsang-san mo. Na siya. So, ato sang pamalandungan, unsa may gipasabot ni Kristo aning mabuhi nga siya mismo nagbitay man sa krus, namatay man. Hastan mga apostolis namatay man sa atong meaning sa kamatayon. Unsa man dining kinabuhi nga gisulti ni Kristo, do na ni tulo ka para nako sa akong nakatunan
tulo ka kahulugan. At least ba, tulo ka kahulugan. Ang unang meaning sa kinabuhi, basta mo hisgot gani ng Bible o kinabuhi, ang unang meaning ana, kalipay. Kalipay. Lingay mong tupad, ing buhi ka. Pasabot ana, malipayon ka. Ano? So sugod karon ingna ninyong mga banag asawa sa inyong mga anak ikabuntag, day buhi pa ka. Nya magkusmod na ginay mong asawa, day mustang kinabuhi. Ano? Basta ang unang meaning sa kinabuhi, muhisgot kita kalipay. Ang sunod nga meaning sa kinabuhi, way sala, kabalaan. Kabalaan, way sala. Adi tingali ingong yung perfect nga way sala, basta minus kag sala ba? Kalimpyo, kabalaan. Mao nay kinabuhi. Tanawa ra na inyong balay nga daghang ing lawa-lawa, daghan kaing abog, perting hugawa, mingon ka, unsa man ni? Di man ni mga buhi, mga tao din, patay naman tingay ni sila. Pero og limpyo kayo, murag ni agyoy kinabuhi, no? Nga, mo kasabot. Ingna, kumusta ron imong kinabuhi? Hugaw, ano? Og hugaw gani, patay na. Muna ang sala, gitawag og kamatayon. Mao na siya, ha? Kay hugaw man na. Ikatulong, meaning, dili ang kinabuhi, mao ang langit. Ang kamatayon, mao ang impyerno. Sa ato pa, og moingos Kristo mabuhi ka sa dayon, malangit yun ka, dili ka maimpyerno. Okay? Kuha na mo. Sige, unsa to'y meaning sa kinabuhi? Kalipay, kabalaan, nga langit. Muna na itong gitawag og masantos ta. Matod pa ni Kristo, mga ambisyon kita nga mahimong sama sa atong amahan. Nya kay ang atong amahan balaan man, kinahanglang mabalaan sadta adto tas langit. Nakaron unsaon man aron pirmit ang buhi maton Kristo, kaon ako. Kaon gyud kanunay aron mabuhi. Kay kanang pagkaon makabuhi man gina. In general, bahala nagwa na ng balay, wa na ng yuta, kanabitang masunog inyong balay. Di man mo moingon, di na lang ta mangaon, kay wa na tay balay. Mukaon ta bahalag way balay. Bisan ganig wa na ng bana, wa na ng anak, wa na ng asawa, kaon lang gyapon. Kanabitang na inamatyan, na ilubong na ang bana baron, asawa, maghikay man gyapon. Ngaon man, mas importante ang pagkaon kaysa imong tupad. Bitaw, nganong daywa na ng imong tupad, di na ka mukaon? Kaon ka. Nganong day ka ng imong kwarta, wa na di na ka mukaon? Kanang imong sakyanan, wa na di ka mukaon? Kanang imong yuta, wa na di ka mukaon? Kaon yapon. Mas importante ang pagkaon. Muna kaon gyud kanunay. Nya unsaon man pagkaon si Kristo? Duha ka paagi na ay gitawag natog real eating, na asay gitawag natog mystical eating. Ang real eating sa atong pagtuo kining Eucharistia. Kaon, simbag yun, pangalawat yun. Nya kuha agi ng tanang ali kanang mga mortal sins. Kay mukalawat kang na mortal sin, murag imong gihiluan ang imong lawas. Para ragud anang mukaon kag litson, kay perting lamias litson, pero ang imong kolesterol 600 na. Nya dako na kay ka og kasing-kasing. Mukaon pa kag litson. Igo na lang kang mutila ana gamay. Pero kaong yu habhab tag sa kabandihado, di na makaya. Parehas na lang taas kay kag sugar. Imong sugar ni abot nag 750. Saman, kaon pa kag ice cream. Ambot ka, bahala ka, maghikog ka kaon. Mao na inana, maurasan na ang mortal sin. Ang lawas ni Kristo mahimo nang makahilo nimo basta naa kay mortal sin. Kuha usa na ang sakit nga grabe. Ana ha? Pero pras nako nga akong sugar kuan pa man napamas 120,
pwede pa ni og ice cream. Haron mo abot ayog 300. Ana, nya abot 300, hunong na sad. Ana, hantod yun mamatay. Onya, human dinhi sa real eating. Matod pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa karon, miambita ni Kristo sa atong pagkaon, miambita. Sa ato pa kung si Kristo nahimo natong pagkaon, nya miambit na taniya, we become what we eat. Mahimo sa tang pagkaon ngadtos uban. Sa ato pa maghatag tag kinabuhi ngadtos uban, maghatag ta nilag kalipay, maghatag ta nilag kabalaan, ug magda ta nila ngadtos langit. Lingay mong tupad. Ingna pwede na tikang kanon. Ing na ba? Huy. Lingi ay mong tupad, ina pwede tika ipaniod toron. Dinis atong parokya, unsa may atong pagkaon. Unsaon ato pagpakaon di ay. Unsaon ato paghatag og kalipay, kabalaan, og kasantos ang atong parokya. Kung atong matuman ang ato dinhing mga mahatag ang gikinahanglan, makalipay gina nato. Unsa atong gikinahanglan ron? Bell tower, unya adoration chapel, unya ang atong bag-ong CR, unya kanang diha buta pumero, walk of apostles, nya ang atong lingkuranan, atong mailisan. Nya unsa may atong paagi nga mag-anha ta diha maghatag sa atong gugma. Palit og raffle tickets. No? Kana mo na siya. Ang di mo palit sa raffle tickets, patay na sila. Ang mo palit og raffle ticket, mao na sila'y buhi. Liwat na silang Kristo. Pero daghan-daghan na biyang nipalit. Ako lamang taga-agamay ng report ha. Ang ato rong tickets nga nahalin as of yesterday, niabot nag 21,534 ka tickets. Pakpak. Nya nasa tay 112 ka one-stop challenge katong tag 20,000. Pero 40 pa ang narimit, 72 ang wapa nato ma-dawat. Unya, hatagan sa tamog gamay ng report kay gawas aning five main projects nato naa pagitay laing gipanghimo karon in preparation sad sa atong pista o sa mga panginahanglan. Mao ni siya ang mosunod ang atong gipanghimo karon. Tanawa ninyo ha, update bell tower nato. Tanawa lang ang naong sa tong bell tower o wala pa mo diha kakita, mao na ron ang iyang naong. Niya ang adoration chapel, mausa na ang iyang naong karon or ongoing na sa sulod. Gikuan na sige hagimo. Niya ang nasa tay gibuhat nga bag-ong CR diha, naka sugod na sadta ana septic tank lang usa og ang iyang mga columns og pillar. Unya ang atong buta pumero nagdamba pa ta para atong kuan dito no sa babaw niya ang ato sang karaan kayong social hall katong CWL ga renovate sad ta sugda na nato renovation niya ato na diyang airconon puhon aron nga pwede na mo diha hayaon. Ato kilid onya ang diha sad sa atong kanaganing anang may lobby, open lobby sa atong office ngadto sa may Caritas o CWL kanang open diha atong gitiles kay daghan na kay nangadagma kay dangog na kay ito. So atong gitiles karon mao na ang iyang porma din agid mo madagma diha kay pang outdoor gina nga tiles. Unya ang atong mga ceiling atong gi-repair sa atong kumbento kay nangayayihan natong maayo sa sulod ug sa gawas nya atong kanaganing giayo-ayo nang atubangan sa tong kumbento
atong giayo. Niya ang atong dining area, kanang atong gihimo-himong dining area, gipamintalan nato apil na ngadto refectory sa mga pari. Yayahan na sa kitog kuan kana dia dapita karon atong gipintalan, gwapa-gwapa na siya naong na, hapsay na. Sa una mura man to siya og kanang gikagid. Natanawa nyo dito, kage, walang naong pari. Unya, ang ato na nagahimo tag guest room, diris kilid sa atong kitchen. Ato na sa nang gitrabaho karon, pamasin nga, og naatay pari, luoy ta maglingkod-lingkod at taon na lingkuranan, may na makahigda po sila, aron mo samot og kalit sa misa. Makatuog di na nun kadto. Ora, nya ang outdoor nato sa garage nato og sa kitchen, ang bongbong og ang iyang ceiling ato sang gipangpintalan aron hapsay-hapsay iyang naong, no? Makuha na siya, napag-atop, ato pa yung gitarong ang atop. O niya, dito pa yun sa gawas atong gi-repair na to atong CR, naghimo tag mga gardens, daghan tag garden dito, kabantay mo dito loyo. Oo, nananom ta, atong taong na, kanatong taong, naka-harvest na ta nagkadaghan. O niya, mga organic ginatanan, kaya nga atong mga malata dinhi, atong gihimong compost pit, atong gisagol ang mga manure, o niya atong gibutang siyuta muna atong taong diha pating imsuga at gihimo na sa dito garden atong unahan, puhon-puhon makapamaligya gitingita ana. So mo na atong gipanaghimo karon og uban pa di nato madetalye para lang ninyo nga namalit og atong mga raffle tickets, namalit og slots. So far in our almost 1 year na, 1 year ta karong August, mao ni ang atong nahimo dinhi niya pagid sa sud sa simbahan. Ako naman ning napakita kaning tanan natong nabuhat. Atong pakpakan ang tanan ninyong gugma nagihatag dinhi sa atong parokya. Mao ni siya ang pagpakaon. Ihatag ang makalipay, ang makapabalaan, ang makapalangit. Sa ato rong mga government officials, ako lang gining i-appeal, labi na gid sa Senate nga sikat kay karon, na amaroy Senate nga nituo nga mga senador, grupo senador nga nituo nga ang 13 maoy legal majority. O niya ang 12 illegal majority. Niya sa pika side nasa iniingon ang 12 maoy legal majority. Kinsa ka nila aning grupuha ang naghatag og kalipay, kabalaan og langitnong daan sa mga Filipinos. Kamo nalay pamalandong naagi explain na da social media, mga lawyers, non-lawyers nagsigig himog mga komentaryo, pros and cons, mamalandong ta. Giyahan tamos pagpamalandong og kadtong naghatag og kalipay, kabalaan og langitnong daan sa mga Filipinos, labi na gyud mga kabos, mo'y atong suportahan. Unya sa dako-dako nga scope, duha na malang ni sila gabarog mga politicians, kinsa kaha ang naghatag natog kinabuhi sa mga Filipinos, mga Marcos Group o Duterte's Group. Kana pamalandongan ta, tinud-on ta nagpamalandong, kinsa manilay naghatag og kalipay, kabalaan o daan padong sa langit, mao na atong suportahan. Ang dili mohimo ana naghatag nagkamatayon, di nato suportahan. Manindog ta mga buhi. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta, ug Kang Hesukristo, iyang anak nga buktong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, nisaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo,
sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Dios naghatag kanato sa kinabuhi pinaagi sa iyang lawas ug dugo. Busa malaumon kitang moingon, pan sa kinabuhi dungga kami. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga ang katawhan sa Dios nga nanag-ambit sa usa ka pan, magkahiusa diha sa pagtuo, sa buhat ug sa pagkaluoy, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, magkahiusa diha kang Kristo, pinaagi sa santos nga Eukaristiya, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga ang tanang miambit ni ining Eukaristikanhong kasaulugan, mga tungdanan sa mga kabus ug sa mga huyang sa katilingban, sa mga gisakit ug sa may mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga ang tanan nga kauban nato sa pagpangaon matag adlaw, atong hatagag panahon ug pakitaag interes alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Nga ang mga nangamatay nga matuohon, ang santos nga Eukaristiya nga ilang gidawat dinhi sa kalibutan, mahimong pasalig sa ilang umaabot nga kabanhawan diha sa himaya, magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi dungga kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa
karon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw nga sa katingalahang paagi maoy gipasabot ubos sa bayhon niining mga gasa nga gihalad pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari, nga nagtukod niining sakripisyo nga walay katapusan, gihalad niya ang iyang kaugalingon, nga biktima alang sa among kaluwasan, ug gitudluan kami niya pagbuhat niining halad, alang sa iyang handumanan aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo kami mabaskog ug sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo kami mahugasan og mahinlo ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit magasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinunan og miingon, dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
pagampo kita. Himua o Ginoo nga matugob kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagkadiyos nga gilarawan sa among pagkalawat karon sa imong bililhong lawas ug dugo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong kinabuhi, divine life. Mahatag rani kung mukaon ta kanunay ni Kristo sa real nga paagi dinhi sa misa o sa mystical nga paagi sa atong paghigugmaay o pagpakaon sa usag-usa. Atong tawagon ang atong mga children nga rimos atubangan para sa special blessing para ninyo, 10 years old and below. Nga atong pasalamatan sad ang nialagad nato karon ang atong mga pimag dihas gawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ushers and usherettes, love offering assistants, ang atong mga IT, SOCOM, parish personnel, mga sacristans, ang atong lectors, salmista, ang atong choir, ang atong grand choir dinhi sa atong parokya, og ang atong mga nihimo sa formal offerings karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, sila si Mr. Felix and Mrs. Maria Francis Tirado and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Ato karong i-extend ang ato mga kamot para sa mga bata. Langit nong Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos, gibendisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tan-awa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nag-alima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo, Nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayong sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan. ulahan ng bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Berhin sa pilar, iampo mo kami. atong pakpakan ang atong mga children. Salamat tayo. Sige, pamalik na mo sa inyong gilingkuran. Sa makausapa, atong pasalamatan ang namalit natog mga raffle tickets. Unsaon to pagpalit og raffle tickets, diha sa gawas na mga lamisa diha sa ato sang opisina, makapalit sad mo. Nasa roy daghan ang nagsuroy-suroy nga namaligyag tickets ato mga trusted persons. Mas nindot yun ang mahimutang buyers o niya mahimo sa tang sellers. Pananglitan, mupalit mo ron dirig na po ka tickets inyong bayran. Nya di lang yung butangagngan, dadon lang yung ticket nya. Dito sa mga silingan, imo to itag sa tagsag baligya or sa imo bang mga apo, imo mga pag-umangkon, haron di kay ka mabugatan. Mupalit ba ka dirig usa ka stab nya inyong clan, 100 mo kabuok.
Imong bayran diri 20,000. Imo dang dadon dito, imo na ipamaligya tagsa-tagsa. Ana ra na siya, mahimo mong seller. Nya buyer, seller. Parehas sa mga adik ba? User, poser. Nana. Unya, pwede sa atong mga online parishioners, anha sa atong bank accounts, atong GCash accounts, open panitanan, unya ang atong kwarta padala. Tanawa lang niya sa atong screen, kay mao ginay atong official nga mga data. Ayaw mo gamit og wa dinhi. Unya, padayon mo support sa atong kaning confirmation karong July 17, July 10 ang deadline sa pag-register sa mga konfirmahanan. Ayaw langay-langayag pa-konfirma. O labing importante, karong adlaw mo ikatapusan natong pagdawat sa mga registration sa mga mass wedding. So napamoy kaila hangtod pa karong alas 8 gabi maka-register pa mo dinhi ha. Ana ugma wala na. Unya ang ato ding sementeryo, daghan tarong bakante, pwede na mo mga matay. Daghan na mga 100 kapin, mga nitso. Unya, nasa tayo mga habwaonon, mga 142. So, kamong mga modyo na ang inyong mga kuan dito, habwaonon na, please kanang coordinate with our parish office. Pasalamat day ko ninyo kay niaging simana, positive ang atong operating income. So naka 7 days gid in taon may karong simana, no? Pakpakta sa atong allowance 7 days. Depende ra gid ni sa inyong gugmas paghatag. Nya kana ganing kay duha naman may kasimana nag 6 days. Nya ni atong niagi pong simana 5 days. Okay, man-negative man ta. Karon 7 days na mi. Do time. Mura sa tag makapaldoan. Padayon mo support sa atong social media platforms ha. Kaning akong Padriciano Ubod. Dana ni mga 293,000 ka subscribers. Kada adlaw gyud view, like, share, subscribe. Tanan, kamo tanan i-share sa dinyong pamilya. 15 to 30 minutes lang. Daghan na kay tag matabang ani pinaagi sa pagsabuag sa maing balita o maka-income sa tagamay para sa atong parokya. Makatabang na ni sa ato dinhing panginahanglan. Ang atong official Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Ato ding yampo ang ato sa mga contractors dinhi ang nagtrabaho dinhi sa simbahan, ang papinaron diha sa diha dapita mao ang LSF under sa pangama ni ang tagiya nila si Brad Henry o si Kuan Terbibang nya ngaritanan ila ni hantod ngadto sa atong pabahay nya akong ipa-concentrate kana si Engineer Rex ang iyang construction iya mga tao mo'y nag-concentrate ron anang buta pomero. So usa na ka contractor diha, usa sa ni ka contractor na dinhi. Ato silang iampo nga malikay sa mga aksidente nya magmalampuso ng ilang pagtrabaho. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo sa kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.